akong sahod dili ihatag kay kuan daw kanang wa ko ikapuli. Tapos kuan pa ko nila, giingnan pa ko nila nga kanang kung na kanang ano daw nagpabarangay ko, gikan man ko barangay sa kuan sir ba sa Guadalupe. Yeah. Reklamo ko mo to, nasuko sila sir kay ngano daw nagpabarangay ko. Mo to, wahi action ang barangay pag abot na mo dito sa apartment nila, kuan kanang nga nga kana daw nga anang okay ra daw nga kanang maghulat ko ka puli na ko nga kan ba kanang katabang para makuha na kong sweldo. Tapos pagkahuman na sir, gipasulod ko sa ilahang kuan, ilang kanang balay. Giistoryahan ko, kasabaan pa ko, ingnon pa ko nila nga kuan kanang ano daw nagpabarangay ko. Tukon ti karon, kinsa may kuan nimo kauban nga adtong barangay kay duklon tamong duha. Yan ako sir. Yan ako ni ma'am sir nga kanang akong kauban sa una sa trabaho. Yung kuan tabang sa kuan nagpabarangay. Kuan sir kanang ako cellphone gibawi niya kay kuan daw ilaha daw tong kuanon ng tawon kung naaba daw ko ka-social nga nag-text ko sa akong mga kauban nga nang bati daw silang batasan ana mautas tukon daw ko daw nila wa pa yun na sila nga di ko kauli kung wa ko kapuli akong mga gamit sir pangbot nga na nilag anang mga kuan sir nang gigna pa ko kawatan sa kursilas nila sir o bracelet mo to nga anak ko nga muhawa na lang ko dere mo kuan ko si bat ko bisag wa ko'y kwarta ganahan na ako sir nga na mo kuan na ako sir ba mo tabang nga anang mo makauli ko sa mo kay ako lolo nagkasakit, ako lola naaman sila sa Mindanao kung mamaway mo bantay sakit po di ang tiil pauliwan ko dili yatang sa kung amo ang sweldo mo itang mo naay mo atag na kong katabang nga mo kung anong kwarta man lang bisag makauli lang ko sa amo Pila man imong sweldo ko haonon? 6,000 sir. Kato imong cellphone pagpila man to? 3399 sir. Kano sa amang gikuha imong cellphone? Kuan sir, ganiha sir pag ato na kong barangay mga alas 2. Alas 3 hinsibat na ko sir kay ako ang amo nasuko naman sa kuha sir niya dili na ko kataka sa ilahang kuan ilahang balay kay kuan kanang dili ko nila pagawson. O say purpose nimo nga niadto ka sa barangay magpatabang ka sa mga tanod nga kuhaon imong sweldo? Kanang ana unta sir kuan day sir na hibawaan ako nga kasosyo day ito nila sir Unsay kasosyo? Kanang kuan sir ba kanang murag friend nila sir ba Ako sa my friend ang kuan sa barangay sir Unsa man ang tanod, ang konsehal, ang kapitan, kinsa may friend sa imuhang amo, ang tanod, ang konsehal or ang kapitan? Ang murag tanod man to sir kay kuan daghan man sila sir. So ang mga tanod, ikuyugan ka padung sa balay sa imong amo, nya pag-abot dito sa balay unsa nahitabo? Kuan kanang wa man sila nga action sir kay ako gikasabaan ako nila sir nga ana nga kanang kuan kanang yana akong amo
kanang bakakon daw ko kay kuan daw kanang daghan na daw kay kog sala nila nya wa ako nabuhat na sala nila Unsa man kuno sala nila, nimo nila? nya nanguha daw kog kuan sir kanang bracelet ana nya wa man ko'y nakuha sir bisag unsa sir nya wa gani ko'y utang nila sir tapos ang kanang kuan po nila sir grocery sir gingan po kog namakak ko sir ngano daw nahurot ang ilahang juice nagi grocery mo to sir nga na ko nga kanang ma'am wa jud ko na makak ma'am nga ang imong mama mo inom man na sa kanang juice na sa ref nganong inom ako ninyo nga namakak ko apuyan ninyo ma'am no mo ingani da inyong batasan mo hawa na lang ko ma'am mo to sir nga nawag akong uyuan sir nga admit akong lolo o lola mo pauli na lang ko nananghid ko sir ay makupayagan kay wa ko'y kapuli ganahan naman mo pauli ko dadto kay kual lagi ganang na way mo bantay Pila ka katuig yung trabaho sa imong amo? duwa ka kuan sir kanang months 2 ka buwan. abuan O sa may trabaho nimo diha? kuan sir kanang sana pamalay Kasi pamalay kanang kuan ka kanang katabang ka? oh Katabang ka unya. Pila sweldo mo matag buwan? kuan 6 sir 6,000. Kasi pangan sa imong amo? Merly Buhisan sir Gaviola Merly Buhisan Gaviola. O sa may trabaho ang niya? kuan sir kanang murag daghan man na sila kuan sir kanang apartment sir ba ipaabangan niya nya Asa gyud napita ila ha? sa may English Berama Buhisan apartment sir Okay. So anong muhawa man ka dito sa ila ha? ang hawa ko sir kay lain kay sila batasan sir kay ingala man sila ganiha sir nga kanang tok-on daw ko nila kay ngano daw nagpabarangay ko gikapoy na biya ko sir kay sakit kay ako lawas nga di ko katulog tarong nga ang tiguwang nga gibantayan nako ako rumay ko'y usa sir wa mamukhan tabang nako dadto nya kuan kanang naglisod ko mo to nakita kong lawas sir undang na lang ko So nagbantay ni kag tiguwang. oo So dili ingon nga naglimpyo kag balay, bantay ka og tiguwang. kanang apil pud kuan sir kanang balay Limpyo ka og balay, bantay mo kag tiguwang. oo Unya kanang sakit imong lawas na gusto kang pahuway. nya unsa man ako sir nga dili man sila mopayag sir kay wa daw ko ikapuli Kasi may nag-refer na mo diha nganong nakatrabaho man kanila. ang kuan sir katong kauban ako sa Danau sir kanang si Mary Jane Dayon Okay. So si Mary Jane Dayon kauban nimo sa Danau. para daw makuha iyang sahod mao tong natingala ko sir nga nganong gipasulod man ko nila sa dira nga bati man day batasan abi na ko mukuyog ng duha og kuan sulod sa akong amo mo to nya nadugay ko dira sir nahibawaan na ako nga naong ko nila nya kanang nahibawaan ako ilang batasan nga nga na din na sila sa una Asa man si Mary Jane Dayon karon? nasa ilaha sir sa Danau So nganong nabot pa kag Danau? namong ko'y kaipon sa una sir sa Ugis Danau kuan Taga Danau gid imong kuan. Asa ba taga Danau imong kaliwat o taga Mindanao mo? di Mindanao ko sir pero kuan nang ianhimang ko diri Cebu kay nagkuyo daghan kay kog kaipon sa una Daghan kag kaipon sa una? kanang naitumboy nailaki sir Ang katong mga kaipon taga Mindanao to, naabot mo og Cebu. taga kuan sir taga Cebu tong tumboy ang mga lalaki lako Cebu pod
Asa na sa Mindanao inyo ha? Sa Tubod, sir. Lanao del Norte. Tagalanaw ka. Nabot ka og Danao, kadang ipon ka na kay kaipon. O yan, asa man mo kaipon karon? Nasa kuan, sir. Sa Ilaha, sir. Walay trabaho. Wala mo nagbuwag. Nagbuwag ni sir. Kay kuan na siya lain nga kuan sir kanang kaipon sa una niya na sila'y anak. Wa siya hinsulti na ko nga namaday siya anak. Daghan kay siya ka-chat sir anang sayang FB niya dili niya ipalantaw mo to nag-away mi nagbuwag na lang mi atong New Year sir nga January. So daghang ka-chat di ay imong live-in sa una nasa mga cheater di ay siya kanang siya chat-chat lain. Unya wa po siya musulti nga minyo di ay siya nasa kanang anak lain daan sa lain. Okay sige. So unsa mensahe nimo sa imong amo? O pangitan makita niya ato ang interview ron sa Facebook. Unsa imong mensahe niya? May tagihatag nimo ma'am akong sahod kay kanang akong kuan mama kay luoy kaayo way bantay. Maluoy unta mo sa kuwaba kay layo biyak ko nya. Wa ko'y kuan, wa ko'y kaliwat diri. May tagmo bantayan nimo akong kuan diri. Akong interview sa kuan Bombo Radio. Ma'am. Itong makita nimo. Wa sa kay amiga nga pwede nimong makuha para mapuli nimo. Wa sir kay galisod man ko bisag asa ko mo ngita sir wa mo pud mo kuan sir. Mo chat mo kuan tawag. Sige. Sa mga naminaw ron o nangita mong trabaho, pwede ba nga inyong pulihan si Jane May Andos? 6,000 kuno ang sweldo sa iyang amo nga katabang. Sa mga nangitag katabang sa nangitag trabaho, di ay nangitag puli niya kay muhawa na siya sa iyang gitrabahoan. O nangita siya og ikapuli sa iyang gitrabahoan para makuha niya iyaga sweldo nga 6,000 kay lisod mo sa ganagod nga biyaan nimo imong trabaho unya. Na mapiktuhan pod sila so daw na nga di sa gusto nga papawaon ka no gihold imo sweldo mura gusto siguro sila nga papakitaon ka og ipuli nimo sir pero kuan sir ang ganahan mo pauli ko kay paulion ako sa kong ginikanan sir nasa chat mo sa mong ginikanan nga papaulion ka kuan dugay namang kuwa kauli sir mao ba sige o sa cellphone number nimo ma'am 0910-24-0578. Tawagan mo na ito na yung cellphone number Bombo Bombo Marlo o Boring ba ni o niya ina nga ito ang pangutanon o tinungkod ba ning gisulti aning Jane May Andos no nga diya sa taong Sibianan ron atong pangutanon o tinungkod ba ni ang gisulti nga gihold ang sweldo gikuha ang cellphone kay di siya gusto ga paundangon kay wala makabantay tiguang unya wa pay makakuan wa pay o sa tawag ani kining kanang limpi-limpi po silang balay kay katabang man gud ni no so sa mga naminaw ron og busukol mo og 6,000 ang sweldo katabang para mapulihan ni siya para makuha niya iyang sweldo sa iyang amo at tabang lang putag pahibawan sa publiko nga katungoy mga trabaho nangitag trabaho katabang sa balay 6,000 ang sweldo para makuha niya iyang kuan kini ang sweldo sa English Birama Barangay Guadalupe lisod sa ganagod nga nakay katabang unya mohawa lang kalit makalitan ng amo so ang amo normal na nga reaction nga masuko kay hawaan lang kalit ba sa iyang katabang kay naipatiguang batiyanan kaayo ang balay pod kinahanglan pang ganay mo atiman pod nya mohawa lang kalit so ang amo di masuko kay uno mohawa ka unya na pangita sa kuan pangita sa puli sobrang inani ang dagan sa istorya dato ko tawagon busy akani ang amo mo nakupot sa cellphone aning 0910-242-0578 ato tawagon mo Marlo ang maong cellphone niya basig butubag na si ma'am no sa pangalan sa amo day Ma'am Marley po. Isa ka microphone, Marley. Mama Hazel po. Si Ma'am Hazel ang nagkuan sa ko cellphone, sir. Nagkupo sa cellphone si Hazel. Iyahang igsuon, Hazel Bohisan.
Hazel Buhisan. Hazel Buhisan. Pero ang imong pangalan sa imong amo kasi pangalan? Marley Buhisan. Buhisan ang ina-upload di ay. Si Hazel Buhisan may nagkupot sa imong cellphone o yung si Marley Buhisan mo imong amo. Pakuyugan mo tikag reporter dito ba para makuha nimo imong cellphone atong hangyoon ning imong amo nga ihatag nimo cellphone, ihatag imong sweldo kay dili ka nila pagawson sa ilang balay kay di ka paundangon murag illegal detention man no nga di ka pagawson sa balay kay gusto ka muli sa inyo di ka pagawson di ka pa paudangon sa imong trabaho narakasud sa balay illegal detention na delikado basago panahon ni ang imong amo unya ang imong cellphone gikuha pa no kuya mga tubag og legal liability pod no kini imong amo nga gikuha imong cellphone against man sa imong kanubuton daw sa kawat man no pero ato nang di lang tag gusto babot pa ng kiya-kiya kay hasol na kayo ang ato lang diplomasiya nga pag-approach no tidarong lang nga pag-istorya aron pod nga mag-abot mo win-win solution meet halfway mo unsa mayong solution para pod nga masulbad inyong problema ato gitawagan yang cellphone kay pila katawag mo Marlo katulo na kaupat na di mo tubag no gitawagan ato yang cellphone 0910-242-0578 way mo tubag siya karuga cellphone unya makamali si Bungo Cookie dayon atong ipahaton ni ato kuyugan ka na mo dahil dito karon sa kuan imuhang puyan para makuha po imuha karuga kuan o sa tawag ani imuhang cellphone sa imuhang amo nga gikuha man kana sige dito ka lang ngayon dai ha unya paabot dias gawas paabot mo reporter o makabalik to dayon aron pod nga makuyugan ka dito sa imong amo para makuha imong cellphone o imong sweldo unya kuan pa na mong side ang imong amo o tinuod ba ni imong gisulti bilis kanginan wa kay cellphone number sa imong amo wala, sir. wa kay cellphone number Okay, akong cellphone naman dito, sir. Saan na? kung return call na ang number nga itong gitawagan mo Marlo kayang 0910-242-0578 live dito dito atong programa sige oras alas 7 City ato sa Gapalotson pwede lang ka na importante nga mensahe sa Giapo standby Misaka na ang